Mayong gabi kanatong tanan mga higala. Ato ta karon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo nga medyo na sayo-sayo ta karon. Ang ato ato ang mga balaang kasulatan. Dito ta karon dito sa unang Korinto. Sa unang Korinto kapitulo 1, unang Korinto kapitulo 1. Unya versikulo 20 23 ta. Okay, mo ni atong mabasa diri. Matud pa diri sa atong mabasa, sugod tag 23. Apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapangdulan ug ngadto sa mga Grego binuang. Apan ngadto kanila nga mga tinawag, mga Hudiyo ug mga Grego, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Ang atong mensahe karon mga higala niini nga takna sa kagabhion, si Kristo mao ang kaalam sa Dios. So siya mga igsoon mao ang ato sad nga kaalam. Magaampo ta. Amahan mo nga langit nun, salamat o Dios sa panahon ni aming gihatag namo ug nangaliw po kami nga imo kami Ginoong Dios nga ubanan sa among pagpamalandong sa imong pulong. Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay. Maayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsuonan, tanan naga pamati o nagasunod sa ato ang mga broadcast dinhi sa social media. Salamat kaayo sa matag usa, no? Di ta maglangan kay medyo hiktin atong oras. Naapat ta karoy angay nato nga huna-hunaon og pamalandungan sa atong mga buluhaton. So ang ato diri mga igsoon nga mensahe karon, si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Actually sa 24 ingon siya diri unang Korinto 1:24, so duha man ni ka bersikulo atong gibasa. Pero ni-focusan ta mga igsoon ining gitawag og kaalam, no? Matud pa diri sa 24, apan ngadto kanila nga mga tinawag, mga Hudiyo ug mga Grego, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. So mao na mga higala nga ato siyang nadawat, ato siyang nabatnan sa atong ginabuhi, siya mao ang ato ang kaalam. Now ang atong mensahe karon, the wisdom of God. Jesus Christ is the wisdom of God, no? Now, una nga butang atong makita mga igsuon kanang dinhi sa bersikulo anang pulong nga wisdom naa diha mga igsuon gikuha nato sa English wisdom, Bisaya, no? Ingon diri kaalam, no? Adto ta mga igsuon sa English, Jesus Christ is the wisdom of God. Now, una nga butang, una nga point nga atong makita diri mga igsoon kanang pulong nga wisdom. Now number 1, gitawag mga igsoon, Jesus Christ is the way of gitawag mga igsoon, si Jesus Christ ang way, siya mao ang dalan o pamaagi. Jesus Christ is the way of all ways, no? Sa pamaagi. Si Jesus Christ mao ang dalan sa pamaagi sa diretso nga pagkasulti ana, no? Ngano man tungod kay kita mga igsuon ang ato ang pamaagi, ang atong mga dalan matud pa sa gisulti sa pulong sa Dios nga ang dalan sa usa ka tawo para sa atong kaugalingon nga paglantaw, ang atong mga dalan maayo. Pero ang resulta ingon pa mga isuon nga kapildihan. Matud dunay bersikulo migsuon sa proverb, kaduha ginagbalik magsuon sa book of proverb magisuon, matud pa niya, kay adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao.
apan ang katapusan mao ang dalan sa kamatayon. Mao gingon sa kasulatan. So mao na nga ang atong way mao na magsuon na sa ulahay failure gid ta na. Pero kung ang ato mga igsuon nga dalan si Kristo, unya pag mayon ways no, dili ways nga usik ha, kanang ways ba maigsuon ba nga pamaagi. Kung siya mao ang dalan sa pamaagi nato, sigurado maigsuon nga way palpak gyud. O dili gid na mo palpak kung siya ang atong dalan og pamaagi. Ato makita maigsuon sa Hebrewanon, sa Salmo. Okay, no? Ato sang dalikatan ang Salmo. Sa Salmo kapitulo 1 maigsuon niya bersikulo 1, padulong ta diha sa bersikulo 3 nag-ingon diri. Bulahan ang tawo nga wala nagalakaw diha sa tambag sa mga dili Diosno ni nagabarog diha sa dalan sa mga makasasala. Ni nagalingkod diha sa lingkuranan sa mga mayubiton. Apan ang iyang himuot anaa diha sa balaod sa Ginoo ug diha sa iyang balaod siya nagapamalandong adlaw ug gabi. Bersikulo 3, ug siya mahisama sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kasubaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga diha sa iyang panahon. Ang iyang dahon usab dili malaya ug bisan unsa ang iyang pagabuhaton muuswag. Bisan unsa ang iyang pagabuhaton muuswag. Ang tao maigsuon nga si Kristo ang Dios mao ang iyahang way ug siya usab ang imuhang pamaagi. No? Siya ang dalan sa imong pamaagi. Bisag unsa imong buhaton gigarantiya og bisan unsa ang iyang pagabuhaton muuswag. Ngano man kay wa nay lain maigsuon sekretos pamaagis kinabuhi sa tao. Nga paingon nga to sa paglambo, paingon sa pag-uswag. Jesus Christ sa gyud maigsoon ang Dios sa gina. Kay kung sa ato ang mga pamaagi, sa ato ang mga dalan, ato-ato ra, wala nato gipananghid sa Ginoo, di kita nakapanigurado maigsoon nga mulambo na sa unahan. Ngano man, mas gamahanan man ang yawa kay kanato. No? Mas gamahanan man gud ang yawa kay kanato mga igsoon. No, mo na nga importante nga atong i-recognize kanunay sa atong kinabuhi nga God or Jesus Christ is our way and ways, no? Si Jesus Christ mao ang atong dalan ug ang atong pamaagi. No? Kay nga atong pamaagi pildi ta diha sa atong pamaagi. Hulog ta maigsoon sa atong pamaagi. Wa gyud. Sabi ninyo maigsuon no? Ang pamaagi magud sa Ginoo maigsuon dili gid nimo na masabtan ba. Na isa ka usan ni mga igsoon ka jutay ug mubo nga kuan ba nga bang murag mubo bitaw nga movie nakita na ko igsoon ba. Dunay usa ka babae nga gimatrato sa iyahang bana. So nitabo nga ang maong asawa perti naghana gikulata gibunog maayo. Unya sumala pa nga mao na daytoy nabatasan sa iyang bana. Kanunay siyang kulatahon, kanunay siyang pasakitan niya. Miabot ang panahon igsoon nga gikulata siya siyang bana, gibunog siya siyang bana. Unya nakaikya siya, nakadagan siya. Sa iyang pagdagan na nakita niya ang duha ka tawo nga kining ang duha ka driver maigsoon sa taxi. So giduol niya ang usa ka katong driver sa taxi, giingnan niya nga tabangi ko kay gigukod ko sa kong bana, kanunay kong bunugon sa kong bana, kanunay kong kulatahon sa kong bana, di na ko makagwanta, muuli na ko sa muha, palihog tabangi ko, ihatod ko. Niingon man noon tong isa ka katong driver nga giingnan. Niingon man, na, dili ko makahimog tabang mo, dangop dito sa pulis. Nganong ari man ko nimo, ako may imong dangpan, nga di man ko pulis, atos pulis. So, iingon din ang babae may igsoon nga tabangi, maluoy ka tabangi ko, kay basig maapsan ko sa kong bana, makulatahan na sad kog maayo ron, di na nako magwanta. Ang usa ka driver, kay duha man to sila mga igsoon, ang usa ka driver sa kutsi, nagtan-aw sa babae nga maluluyon, mo to hising nga pagsulti, sige ma'am, diri lang sa ako ang kutsi.
Ako tabang nimo. Hing aparta rin sa unsa ikaw na pa kay problema, dako pa kag problema. Unya mutabang ka na niya, apil ka siyang problema. Karon mga igsuon kay niingon man tong lalaki nga ako mutabang ko bahalag walay katumbas sa akong pagtabang. Basta kay nakita nako nga hinabangon siya. Diri ma'am. Moto nga ang babae misud sulodin siya sa iyang kutsi. Moto iyang gihatod. Unya niingon ni sa pagsulti ma'am, dili pa ta mo diretso sa inyo ha ma'am kay mag-asa man ka magpahatod. Ihatod ka nako ma'am pero muhapit sa ta sa among balay ma'am kay muduaw ko sa kong anak. Pag moto mga isuon nga mihunong sa siya dito, unya miduaw siya sa iyang anak, ang iyang anak day na di sakit nga operahanan ang maong bata. Unya, iyang gipakita ang katong babae nga iyang dalangan to sing asawa, iyang gisultihan ang iyang asawa nga wala ako karon ka pamasahe kay ako ning gitabangan kay kining babayhan nagikulata sa iyang bana og nilayas ni siya mo ning akong ihatod di sa ila kay magpahatod man siya nga nya mo tong iyon din ang pag-istorya miso ng iyang asawa ang atong anak nanawag ang doktor nga gikinahanglan na gyud nga operahan niya sa karon man tag kwarta niingon na maigsoon ang asawa mo to nga sige lang mahal ay lang kabalaka kay maningkamot lang ko nga makakita tag kwarta para mapaoperahan ang atong anak mo to mga igsoon nga gihatod niya ang mga babae paghatod sa babae mga igsoon karon nibalik siya sa ilahang panimalay naa na siya dalang kwarta nangutan na din iyang asawa siya mahal di sa man kagikan og kwarta di sa man ning kwarta nga imong gidala ingon sa mahal akong gisangla akong giprinda ang ato ang kutsi ingon na yung asawa hilak yung asawa unya asa naman tagkapaninguhaan para atong kaunon nya pa atong anak nga operahanan asa naman ta ang mao nga kuan mo iso lalaki ang maong nga baang bana nagpangalot sa ulo nga masulubon kayo sa ditsong pagsulti gidala gid nila maisuon ang maong ang ilang anak ngadto sa ospital pag abot sa ospital maisuon nakita na nila unsa kadako ang ilang bayronon pero nahadakong kahibulong tungod kay migawas ang usa ka nurse niingon day pagsulti ma'am pasudlon mo dito sa operating room unya ay mo kabalaka ang inyong bayronon kung impas na tanan wala na moy angay kabalakan sa inyong bayronon sa ospital nahangang nga ang magtiayon karon mga igsuon ang rason day may igsuon nga wa sila bayron kay katudi ang inahan sa babae nga iyang gitabangan katong babae nga iyang gitabangan may igsuon ang inahan day adto doktora ug maoy mipasan maoy miopera sa iyang anak ug ang tanang bayronon mga igsuon, wala na sila bayronon sa ospital. Naluwas ang iyang anak nga wala sila bayronon. Ang kuan diri may igsuon ba? Mauni adi ay ang pamaagi sa Ginoo. Mauni ang kahalam sa Dios. Nay mahigayon nga usahay kita mga igsuon makasinati og mga problema, pero do na po'y mga tao nga gipasinati og mga pag-antos kay aron maigsuon mo ay gamiton sa Dios nga solusyon sa pagsulbad sa atong problema. Ingon ana ang Dios migsuon ka manggialamon. Muna nga kung kini gihimo sa Dios ngadto sa kinabuhi sa mga tao nga wala gani makailan niya unsa pa ka ni og nako nga nahimong anak sa Dios. Kung giatiman sa Dios maigsuon ang wala makadawat og relasyon, mga tao maigsuon nga wala kaila sa Dios. Unsa pa ka ikaw ug ako nga anak sa Dios? Nakadawat sa Dios ug miila sa Dios. Muna nga Kristohanon kung ikaw do naman kay mga problema, ayaw katingala, ayaw kahibulong, kay ang mga problema usahay nga moabot sa tong kinabuhi, gitugot lang ni sa Dios aron makahibaluta nga gamhanan siya nga atong gituuhan. Muna balik ta diri igsoon mao ni siya ang kaalam sa Dios. Ingaton matud pa diri sa 23 ug 24 sa unang Korinto 23 ug 24 apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapangdulan ug ngadto sa mga Griego binuang apan ngadto nila nga mga tinawag mga Hudiyo ug mga Griego si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Mao na igsoon siya ang kaalam. Si Kristo Jesus ang Dios mao ang atong kaalam kinsa mao usab ang kaalam sa Dios nga napadayag
nganha kanato nga iyang gipanagtawag. Muna nga igsuon Kristohanon, mga kahigalaan, ang tanan nga nagakahitabo sa atong kinabuhi dili sa lagma. Dunay plano ang Dios ana. So una na to mga igsoon nga punto dinhi mga bersikulo sa atong mensahe karon maigsoon, the wisdom of God. Number 1 maigsoon muna nga si Ginoong Hesukristo ang Dios, siya ang atong dalan ug pamaagi sa kalampusan sa kinabuhi. Oh, Jesus Christ is our way and ways for our victory. Oh, klaro kayo, siya mao maigsoon ang tanan sa atong kinabuhi. Ikaduha maigsoon, Jesus Christ is our inheritance. Si Kristo maigsoon mao ang atong panulundon. Oh, muna nga importante ginato nga madawat si Kristo. Number 1, Jesus Christ is our way of ways. Number 2, maigsoon, Jesus Christ is our inheritance. Si Jesus Christ ang atong panulundon. Atong tanawon maigsoon ang Galacia, no? Dito ta sa Galacia na pod. Kay mo yung tag wisdom ang good maigsoon, number 1 nga letter ana is W. Oh. Mo na nga atong giikuan diha nga siya mao ang atong way and ways. Siya mao maigsoon ang atong kaalam o pamaagi. Dito ta mag-igsoon sa Galacia. Ikaduha, Jesus Christ is our inheritance. Tan-aw na to ang Galatians chapter 4, verse number 6. Verse number 6 o number 7. Tanawa. Tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak, nganha sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuaw aba amahan. Tungod ini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak, ug kun anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. Unsa kuno maigsoon? Iridiro na ta sa Dios. Si Kristo maigsoon ang atong inheritance. Siya ang atong maigsoon nga panulundon. Siya mao ang tungod niya maigsoon nahimutang manununod sa Dios. Oh. So kung maingon nga tag manununod sa Dios, duha ang atong isgutan. Number 1, gitawag tag manununod sa iyahang pagkaadunahan. Oh. Basta nahimo kang anak sa Dios, mao na giingon na igsoon, no? Klaro kay na. Oh, sa haraman to na natabunan na mahino nato ni. Okay, Galacia kapitulo 4, no? Ug tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak nga sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuo aba amahan. City, tungod ini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak, ug kun anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. So mo na maison inheritan na natay ma-inherit sa Dios. Number 1 maison blessing, yang mga promises. Number 2 mga igsoon ang iyang attitude, ang iyang kinaiya. Muna nga kita maison liwat na kita sa Dios. So nindot kay mga igsoon nga makasabutag unsa ang wisdom of God. Daghan kay mga senaryo sa kinabuhi nga maigsoon nga usahay di kaganahan mahitabo nimo ba, pero wala di ka kabawo nga sa ulahi adto panalangin is kinabuhi nimo. No? Panalangin di ay. Kay abi nimo maigsuon no, dunay ako gini mapamalandungan ba? Dili nimo maigsuon matagamtam ang kanindot panalangin sa Dios kundi ka makatilaw og gawalan doon. Ako maigsuon no. Dili jud ko kalimot kun unsa bitay ako bitaw nabatnan, unsay ako natagamtaman. Ako bitaw maigsuon bisag karon dili man ko halos makaingon sa kung di jud ko ka murag halos di ko katuo igsuon ba. Kay di jud ko mga igsuon mo maulaw musulti nga pobre gyud intaw gikan gyud mi mga igsuon sa pobre mga igsuon nga pamilya. Nga akong natiman-an sa diha pa ko sa kamot sa akong ginikanan ang kanunay na mong sudan maigsuon kay das bukid man mi nagpuyo. Ang amo gyud maigsuon nga kanunay sudan kana ra yung udlot sa kamuti. Udlot sa kamuti, lapuan, butangag asin. Okay na kay na namo. Sige ra kanunay may pirming gagulay. Oh, kanunay ka udlot sa kamuti, udlot sa sayuti. Kana tanang mga igsuon nga mga binukid, mga igsuon nga mga kanang kinabuhi sa bukid mga igsuon in town nga usay.
Daghanon ang utan niya, daghanon ang gulay niya ang mahitungod ining kuan bitaw maigsuon pagkaon kay dito sa bukid maigsuon labi na di man na kanunay diha sa bukid punta abunda kay labi na dito sa amo maigsuon nga bukiran sa una daghan kayong dangan kay naibaboy sulop na pagoy unggoy kay mga igsuon nagpuyo mi dito sa una bukid yun na pay lasang nya kay kanang baboy sulop dito maigsuon gikas lasang moabot pa man na ang hagunoyan bisag layo ng lasang na kumpiyansa ka imuhang maisan. Bugdi ka magbantay unya nag-anagon na imong maisan ikaugma na abot hurot na isa tamok ka nag isa ka panon nga baboy sulop hurot na imong maisan mo na nga sa bukid maisuon pod ay lag wala nagi baboy sulop kay murag magpuga siguro ka og mais kuan na gini mo di mais may kinaon na mo dito sa una niya magtan-aw mi magsuon makaana ko sa kung ugalingon nga makayana ko sa kung ugalingon mga igsuon ba nga unsa ki plano sa Dios sa kinabuhi na mo naara gyud mis bukid unya hitabo to magsuon panahon tong Marcos ginumanslan ang among lugar so sa diya magsuon anad man tagbukid nakalayas mi sa among Pinoyanan dito na taon may magsuon sa poblasyon karon ang pangulo perting problema ha magsuon kay asa may kapaninguhaan nga di ignorante pud sa paningabuhi nis kuan sa kining kabaw-asan nagsalom sa tumang kalisod. Pero abi niyo magsuon di na lang nako tuuting kayon. Pero katong tanan mga kasinatian sa kinabuhi maigsuon, nagdala to nako maigsuon og katamis sa akong kinabuhi katong dili tiaw kasakit og kapait nga kasinatian sa akong kinabuhi. Nagdala to nako mga igsuon sa usa ka gitawag maigsuon og kapiyalan nga kinabuhi kaysa pagkakaroon maigsuon sa diyang nangalagad ko sa Ginoo. May lagi tag pobre gid kaayon taon lagi. Maglisod gani tag pagkaon pero kahibulungan may sa ding misurinder ko sa Ginoo, gitugyan ako ang akong kaugalingon sa Ginoo, diya pagit sa pagsugod ako sa pag-alagad sa Ginoo maigsoon, gisayunan nimo na. Ha? Sa aluran lang maigsoon, napulo ko katuig didto nga grabe yung paitas kinabuhi. Talagsar ka kaon mo bitaw na ingnon ko kung igsuon dito nga pastor po na murag naluna-luna man sila. Moingon din pag istorya ba nga kanang kuya ikaw bitaw no kung bisag layo pa ka makakita ang yawa nimo lisang na gyud kayo hadlok dili siya mahadlok tungod sa gahom sa imong pagpunay puasa mahadlok sila tungod sa kalawom sa imong mata perting niwanga maigsuon sige ra ga puasa nga di ka magpuasa nga ug mukaon ka hurot na ng bugas maigsoon kay gamay ra man taog mapalit nga bugas kay ang giuna ra gid taon ako ra gyud asawag mga anak ako maigsoon ampo gyud tinuod pero kung naa pa lang toy makaon dili pud tumupuaso di masayo magpuasa maigsoon gisayonan gud na nimo nga sa usa ka semana gud maigsoon dunggo ra gud kus buntag mukaon ug kanang pagkagabi pagkaugma Lunes wa na sige na pug ampo na gyud maigsuon wala so imong tanawon maigsuon gyud pertig yung paita hangtod pag abot sab namo diri sa Butuan nagsugod pud mi kay perting lisura pero abi ninyo maigsuon sa diha nga siguro naatingalay mga Kristohanon sa mga pag-antos lang nako mga igsuon sa pagpangalagat sa Ginoo moingon siguro kag naas mga 15 ka tuig way labot atong naa pa kus kamot sa akong ginikanan. Nya pag luwas na nako, mao na pud na ang akong nasinatian sa akong kinabuhi. Pero magsun sa diya nga gibless nako sa Ginoo, usay makapanlantaw ko murag di ko katuo. Kay ngano man dito magsun sa aluran sa Ginoo pangandoy nga makapalit mi gluti. Naabot ko sa Butuan maigsuon, di pa hinuon ko sa Butuan nakapalit og gluti. Na syudad guni. Mahal kayong per square meter sa luti diri. Unya nakapatukod pagid ko maigsuon og building. Dayon mga igsuon. Ako bugal-bugalan lang ko subang mga tawo mayingon day maigsuon nga lisod gini mo anak tas ministry nga walay guts. Pero pag abot na ko diri maigsuon sa tabang sa Dios gitagaan tag kaalam sa Ginoo nakapatugod ta maigsuon og sa akong panlimbaso kay nagtudlo ko maigsuon sa eskwelahan. Ako ra ug ang akong asawa na ning kamot pagtudlo. Mga igsuon.
nagtudlo ko maigsuon og buntag pagka kudto maigsuon hangtod sa gabi naghimo ko sa mga document para mapa-registered ang eskwelahan. Ug sa kadiretso nga pagkasulti maigsuon, akong isamari ang akong kaagi, ang akong nasinatian sa una ug hangtod karon magsakay ko sa akong sakyanan maigsuon. Magsakay ko sa akong sakyanan, mag-drive ko. Makapamalandong ko maigsuon halos dili na ko mahuna-huna, dili na ko maisip, dili ko halos makatuo nga nagsakay ko maigsuon og sakyanan nga nagkantidad og basta kay milyon ang kantidad, ila ko liton. Oh. Mulantaw-lantaw ko sa palibot, maigsuon kami sa una, ambot na lang lagi. Muna nga, sa diha maigsuon nga mag-anha ko, na ako nagpundo ko sa akong sakyanan, kay ang akong asawa na ituyo, naghulat lang ko sakyanan. Di na ko maigsuon, mapugnan, mamalandong ko sa ako ang kaagi. Unya ako day matan-aw karon, makaingon di ko sa Ginoo, maigsuon sulod sa sakyanan ko, kanang dito mi maigsuon, standby mi kanang mangumpra mi, anya naara ko susulod sa sakyanan. So tiyan ta kay igsoon dili jud ko mga igsoon makapugong sa kaugalingon, makasinggit jud ko sa Ginoo. Singgit ginako kay di man ko madunggan sa gawas kay naara mo sulod sakyanan. Musinggit jud ko mga igsoon sa Ginoo, mayod ko sa Ginoo. Ginoo, salamat nimo, wa jud ko magtuo Ginoo, dili ko kahalos katuos kung kaugalingong kusog. Nga imo kong gihatagan og panalangin tungod kay maayo kong laki wala. Dili ko mga igsuon tigduol-duol og mga pastor. Dili ko tigduol-duol mga igsoon bisan kinsang tao para lang magpakitabang. Dili ko mahilig og pangayo. Dili gyud mga igsoon, dili ko ganahan maigsuon magpalabaw-labaw og istorya para suportaran. Kanang tanan mga igsuon nga nabatna namo pinaningkamutan og nasayod ko nga kana hatag sa Dios. Ngano man, kay kun kita maigsuon nagsalig sa Ginoo, ang Dios maigsuon mupiyal nato og tinuod nga panalangin, ingon nga panalundon, pero iya sa tang patilawon og kalisod para ma-enjoy nato ang mga panalangin nga gisaad niya. Ang Dios maigsuon dili siya magikiro. Walay shortcut sa mga saad sa Ginoo. Muna ikaw Kristohanon, gikinahanglang mahibaw-an nimo. Dili lang gikinahanglan wad-on sa atong una-una ang discouragement. Ang importante maigsuon ang endurance, no? Ingon nga the fruit of the Holy Spirit maigsuon ang gitawag og long suffering. Moingon ang long suffering meaning mainantuson, malahutayon, mapaubsanon nga nagahulat ug nagapadayon nga nagapaabot sa mga saad sa Dios. Why discourage? Discourage. Kay kun imong balikan maigsuon paglantaw, kung giunsa ka sa Ginoo pagtubo sa ibabaw sa cross, wala na kay angay pang ireklamo pa. Di na ta angay magreklamo pa. Muna mga Kristohanon, muna mga igsuon. Kung kita gitawag ta sa Dios, kung ikaw nakadungog sa mensahe sa may balita sa kaluwasan, gitawag ka sa Dios tungod kay duna say katuyuan. Duna gid say katuyuan. Balikon ako maigsuon pagbasa, bersikulo 24, unang Korinto 1:24, matud 3 ug 24, apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapangdulan ug ngadto sa mga Grego binuang. 24, apan ngadto kanila nga mga gitawag, mga Hudiyo ug mga Grego, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Mao na mga igsuon ang gisulti. Kung ikaw magsuon, nibati nimo ang dili tiaw nga kapait sa kinabuhi. Imong nakita nga dunay mga problema nga miabot nimo. Imong nakita ang daghan nimong mga panginahanglan sa kinabuhi. Hinumduman nimo maigsuon ang kasagarang reaksyon sa mga tao pag makatagbo og mga bugat nga karga sa kalag o espiritu. Makita gani nila ang mga problema, ang naa silang huna-huna magmahay sa Ginoo. Ginoo nganong itugot man ka nga ingon ani ko. Nganong man Ginoo nga imo man gitugutan nga moabot nako ni problema ha. Nganong Ginoo nganong wa man ko nimo patali, nganong imo man kong gipaagi og ingon ani nga klase sa suliran sa kinabuhi. Pero wag kay balo maigsuon, ang mga suliran, ang mga problema nga moabot sa kinabuhi sa tao, usa kini di mga igsuon ka invitation ug pamatuod nga gitawag ka sa Dios. May mga higayon maigsuon usahay nga dili nato mahinumduman ang Ginoo diya sa kadagaya sa tong kinabuhi. Muna ang tamatag usa ka tawo maigsuon, musugot kag sa dili, may pagtuo man ka sa Dios ug wa,
Moabot gyud sa imong kinabuhi ang dili tiaw mga igsoon nga crisis sa imong kinabuhi, kalisod, kawaladon, kapait. Kay ang tuyo sa Dios ana makapamamalandong ka ba nga makaingon ka nga wa nagilain akong dangpon ani ang Dios na gyud. Pero ang uban mga igsoon pag naay kalisod magmahay man sa Dios, mura ra ba pug dunay gibuhat sa Ginoo no? Muna nga uban pag naay kalisod may isa unsa man ang Ginoo ha nga nang Ginoo tinuod pa nang naay Ginoo nganong iya bang lisod-lisulon ang tawo. Wa ka kay balo nganong misugot ang Dios nga magkalisod-lisod ka kay gusto sa Dios mudangop ka niya kay gusto niyang pasination ka nga siya ang tubag sa imong mga problema. Mao na may son kay ang Dios manggialamon. Unya gitawag ka sa Dios aron makapanunod ka sa gisaad niyang mga panalangin. Mao na importante ang tawo mobasa ang Biblia. Number 3 migsoon, una, God is our wisdom and ways of life. Ikaduha migsoon, God is our inheritance. Number 2 migsoon, God is our Savior. Oh, mao Ginoo tanawa. Siya mao igsoon giwali. Oh, apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo ug usa ka pagkapangdulan ug ngadto sa mga Griego binuang apan ngadto kanila nga mga gipanagtawag mga Griego ug mga Hudiyo ug mga Griego si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Ngano gitawag man ka sa Dios? Gitawag ka kay di sa gusto maimpirno ka. Okay, sige, ato lang sa isit aside ang word nga maimpirno. Gitawag ka sa Dios, gipadalaan kag problema, una kay gusto niya nga makahibalo ka sa iyang pamaagi. Ikaduha, gusto niyang makapanunod ka sa iyang gisaad nga panalangin. Ikatulo, gusto niyang maluwas ka kung asa man ka karon. Nipilit ba kas kawaladon? Nabuno ba kas kalisod? Oh. Unsa man ka diha karon naa kay dakong panginahanglan. Daghan-daghan ra ba ni kay napay letter D ani? No? No, napay letter O, napay letter M. So mga igsoon, mao na siya ang atong mga punto ang word nga wisdom. So gusto siya mag-igsoon nga maluwas ta. Dili lang kay maluwas ka sa impierno, gusto niyang maluwas ka kung asa man ka karon. Ug magpasalamat gyud kog dako sa Ginoo maigsoon nga sa among kalisod, sa among kawaladon, mga Kristohanon, naluwas gyud mi maigsoon sa kauhaw. Kauhaw sa pagkaon, kauhaw sa mga gani maigsoon makaana pug ko sa una nga mas maay pa dayt noon to sa una nga magsigira tagkaon og gulay, udlot sa kamote, udlot sa sayuti, pinting sa gabi, udlot sa gabi, katong mga pagkaon namo sa una maigsoon nga mga gulay, mas nindot ka ito, batong o mga ana ba? Kay dito sa bukid puros man gyud gulay ang mga sudan dito. Kay makapalit ra man mi maigsoon og mga isda basta makalugsong mi nya. Talagsar man pud yung lugsong kalayo magito among bukiran. Gisan kag 12 ka kilometros maigsoon ang among bukiran. Oh, paingon maigsoon sa poblasyon dito sa Tigbaw, no? So kada semana maigsoon makalugsog ka isa ra. Mao na nga sagad na mo sudan sa bukid. Kana gyud mga igsoong mga gulay. Pero karon maigsoon nga naa ako sa syudad. Oh, kada mga igsoon ako gusto na ko maggulay gyud pero ako mga anak maigsoon kay wa na lagi naada na pagkaon nga gulay kada paglantaw gani ang mukaon og gulay mga igsoon ako ra gid akong asawa pero akong mga anak mga igsoon isa pa di maganahan na pa mo to dalig sa kas taas pagkataon-taon ni abot na dayon ang Maxin oh abot din ang kining ni ang Food Panda so pagtan-aw na ko pagkaon so tuwa na dito tong mga gina. Oh, sa to mga ino lang ditsong kawali, napagitong kaning ni ang fried chicken. Oh, ana kanang dito na sa kuan sa tawag na mga basta mga napagitoy mga desserts niya permanente. Mo bitaw na maisud kamo mga batanon kusog kay mo mukaon og mga nindot nga pagkaon, nagagikan diha ang grabing mga sakit. Mo na nga akong usa ka anak ng isuon tungod kay kuan ha. Usa niya ka na gitugan mag gibati sa lawas unya adto sa ospital, operahan man, isa ka opera maigsoon. Ingkabat og 30,000, 18,000 ra may gibayad sa PhilHealth. So ang sobra, gibayaran niya. May gani kay napud sa kwarta. Kay abi niyo igsoon no, may ana gyud ko sa una bitaw na nadunggan ako nga pastor ingon siya nga ako di sa ministry nadlok gyud ko kay murag akong tan-aw di ko ka pa eskwela sa akong mga anak. Naana po ko Ginoo tinuod na.
Pero ko Ginoo salig ra gyud ko nimo. Pasalamat ko maigsuon sa kaluoy sa Dios. Ako mga anak maigsuon puros gyud profesional, no? Akong isa ka anak maigsuon na ana sa DepEd ni isa pod maigsuon IT kining kuan ni siya kanang singa ang tawag ani kanang software engineer. Unya kini pong isa mao gihapon pero wala pa kahuman. Ako magsuon maghuna-huna ako mag-ana ako dako kay bayronon og magpa-eskwela ka sa imong anak. Pero musalig dai ka sa Ginoo maigsuon. I-provide sa Ginoo ang imong panginahanglan. Siguro maigsuon mayo nga basin is pastor nang hambog ba. Ako lang gisulti maigsuon ang tinuod. Prove mga igsuon nga ang kinabuhi na to basta ato lang gyud mga igsuon nga response ang tawag sa Dios atong kinabuhi. Unya kanang discourage kana bitaw mga igsuon nga pangluod sa Ginoo. Ayaw gid na. Ako maigsuon nakaagi man pug isa ka tuig nga miundang sa pagpamastor. Miundang kong pamastor isa ka tuig. Pero wala ko muundang misuon kay nahiubos ko sa Dios. Niundang lang ko migsuon kay nihawa ko atong organisasyon kay wa ko ganahi. Kay imbis magwalit tag pagkamatarong gilutos manuntas mga membro. Mutong nihawa ko ning nagbalik og misyon. Pero nga lang migsuon nga niundang ko discourage ko nagmahay ko sa Ginoo. Wala gid na migsuon. Ayaw gid nang mahay-mahay. Ayaw gid nang discourage sa Ginoo. Ayaw gyud mahay-mahaya ang Dios. Ayaw gyud basula ang Dios. Kung unsay nasinati nimo sa imong kinabuhi, kay unsa may nasinati sa imong kinabuhi, di gid na sala sa Dios. Sala gid na nimo. Muna may isuon bisag unsay mitabo sa atong kinabuhi. Pag ginulsol gyud, kay wa gilaing ka pasanginlan og naingon ana ka, ikaw ra gyud sa imong kaugalingon. So muna mga Kristohanon, kini mo sa atong kinabuhi, gitawag ka sa Dios. Una, para kabalo ka sa iyang pamaagi. Kaduha, gusto niya maigsuon nga imong mapanunod ang iyang gisaad nga mga palangit. Ikatulo, gusto niya nga maluwas ka kung asa ka karon. Mipilit kas kalisod, mipilit kas kawaladon. Sultihan ti kaigsuon, wala ko nagwali og gospel of prosperity. Pero kung nadawat nimo sa Kristo ug naangkon nimo kaluwasan, ang kaluwasan maigsuon naka-built-in na diha ang saad sa panalangin. Kung nakakat-o na ka sa paglakaw sa usa ka kinabuhi nga tinubos og naluwas na diha sa grasya sa Dios. Oh. So taas na matong oras maigsuon, okay? So ato ra ni padayon maigsuon ang sunod na to nga punto, no? Kay atong minsay karon maigsuon the wisdom of God. Ang atong natuki letter W, ikaduha, letter I, ikatulo, letter is. Panay ato ang natuki. So wala naman tay oras maigsuon. Naatay ato magyud mga iso no atong kinabuhi no sa diya sa Ginoo ni atong pangalagad sa Ginoo ato ni i-divide ang oras ato ning bahin-bahinon kay mupahulay pud ta kay kagabi maigsuon alas 10 naman siguro ko ato kapin na human. So karon ato ni sayuhon kay naa mi trabaho ugma unya karon human na hinuon mi og devotional pero magtuon pa ko maigsuon og wali para Domingo sa school og para sa preaching. So dinilan ta kutob og sa di pa di ko magampo maigsuon sa katapusan ako sa paday pod nga gi-acknowledge ang mga kauban diha sa Ginoo. Kumusta og maayong gabi kanila ni Brother Rumi diha sa Aluran. Akong kanhi kauban diha sa pagpangalagad sa Ginoo, Brother Rumi ug Sister Pini uban Sister Tining no. Nakalimutan ta namo puy pareha gud diri kauban namo sa church no. Si Brother Rumi ug Sister Tining uban sa mga anak si Balulong, si Melody, si ngalaan ni si Jihan ug si Mia. So kumusta mong tanan diha sa lungsod sa Aluran, Misamis Occidental. Ug usab ako pod nga gipaabot og makahigayon mi mo ana gyud mi dinha, di lang mi magpahibalo og kanusa. Si Brad Binido pod tuo dito sa kuan basig na ni siya kuan si Brad Binido dito sa Bidupi. Ako gipuy gigamit in tawanan na baptize ni og iyang asawa si Shirley no, si Brad Binido og si Sister Shirley. O usab si Kapitan Alex Priti diha sa Barangay Muhon, sakop sa lungsod sa Panaon, sa pamilya ni
kining ni ang Kapitan Alex Priti mao ni kapitan sa una pa ni hangtod ron kapitan daig gihapon. So ako gyud nagbaptize ni Kapitan Alex Priti uban sa iyang asawa, lagi ug sa iyang mga anak si Inday ug si Perdi ug si Perlo. Salamat kay sa Ginoo nga ang Dios naibuhaton gyud kanunay pirmi sa ilang kinabuhi, no, dito. Ug usab sa patuban ako dito nga nabaptize pud to nako pero ako nadunggan si Ma'am sa man to ngalan oy. Si Ma'am Nilin di ay. Si Ma'am Nilin pero tuanan ni pauli na to sa Ginoo tuod ug kumusta ka silang Brad Bubing diha, no? Ug usab mga igsoon mayong gabi po di tuod sa mga kauban namo sa buhat, Pastor Noel Pino diha sa Jimenez, Pastor Tuto Alquizar diha sa Sinakaban, maayo sab gabi kaninyong tanan diha ug ingon man sab maayong gabi po di tuod di Pastor Felix Neri diha sa kining ang kuan diha sa Lugait, Misamis Oriental, no? Oriental naman ano sakop. Ug sa akong igsoon Pastor Efren Iramis diha sa Iligan nga nagapamuhat uban sa iyang pamilya. Ug diri sab sa di na ko kalimtan ako mga kauban dinhi sa simbahan, pero ato lang nang gipaulahi, no? Si Pastor Sirwin de pod. So naka-istorya mi kagabi, naka binaylo ay mig message ni Pastor Sirwin ayuda diha sa Mulabi. Ug sa tanan gyud nga maabot nato karon dinhi. No, ug usab maayong gabi kanila ni Brother John, Sister Sheila diha sa kuan. Sa Panimali si Brother John to may duty na mayroon. Maayong gabi nimo diha Brother John ug ban sa iyang mga anak, Sherlyn, si Janjan, si GR, si Jinjin ug si Sanya. Si Sir Christopher Puntuod ug si kining ni ang Ma'am Angel diha sa Princess Home 5. Maayong gabi ninyo dihan tanan uban sa ilang mga anak si Krian, si Anggo, si Phile. Maayong gabi po di tuod ni Ma'am Genevieve ug nakauli na ba si Ma'am Genevieve? Nana ba ka sa inyo ron Ma'am no? Urang Iligan maguni si Ma'am Genevieve uban sa iyang anak nga si Carlo. Maayong gabi inyong tanan og nakauli na ba ni. Maayong gabi po tuod ni Sir Junard og ni Ma'am dili Cristinalit. Mao gini problema na akong maigsoon kasinayop usay ni akong istorya. Dili Christine ito si Ma'am Princess no. Uban sa ilang anak nga si Yuhan diha sa Purok 20 nang Puruka di ay. Purok 18 Purok 20. Basta kay nakalimot kun sa nga purok diri sakop gyapon sa Barangay San Vicente. Ug usab mayong gabi kanila ni Brother Boy, Sister Liling ug ni sa ilang mga duha ka mga anak si Nurilay ug si Liwani, no? Sila si Brother Boy ug karon. Kumusta mo diha, Sister? Tuo ko nga nakamonitor paghihapon ni sila karon nato, no? Ug dili pud ni busy ug unsay unsay mga trabaho ani karon, no? Usab mayong gabi kang Ate Mila ug sa iyang mga apo, mayong gabi usab pud ni Sir Bernard ug ni sa iyang anak si Bryson, no? Ug si Ma'am Jid, no? Si Ma'am Jid pud ug kanang sa iyahang bana o sa iyahang duha ka mga anak, no? Kisa pa may ato ang nalimtan dinhi. So sa ato po tuod nga mga subscriber sa YouTube nato og sa atong mga higala diri sa Facebook, sa tanan nga mga nanay, no? Sa tanan nga mga parents nga siyempre mga friends mo po nako diri ang mga parents ding pipila ka buok pero kay usa man punta sa mga kuan po diya sa ato ang page sa school sa Misaya Baptist Learning Center Butuan City. So atong gipadangat ang mga pagpanghinaot nga kitang tanan sa kanunay i-bless og panalanginan sa Dios unya sa bisan unsa nga mga itugot sa Dios nga mga kuan diri sa kalibutan na sa atong panahon at least nga kita makasurvive ta og protektaran ta sa Ginoo. Usab di tuod si kini si Brad Jimmy Gallardo kanunay ako nigi kuanan pod atong miaging gabi kay ako nakita nga malipayon gyud kay ni si Brother Jimmy Gallardo. So man toy kuan nga niya taas man apelyido nin tawhana ug mayong gabi gyud ninyong tanan hurot no sa inyong panimalay ug salamat kaayo sa tanan nga mga kahigalaan nato. Now adto ta maigsoon sa pagtapos. Amahan mo nga langit nun, o Dios nga labing makagagahom, tugot ti Ginoo nga ang tanan gyud namo o Ginoong Dios nga mga
mga nanagsudong o musudong pa nini among video nga nagawali sa imong pulong. Padayon ka o Dios nga magapanalangin sa matag usa, bubuhi kami sa imong naghapin nga grasya. O padayon ka Dios ko nga provide o magsangkap sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Ginoo sa tanan mong pagkamaayo sa among kinabuhi o Dios, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Okay, mga higala, wan ang mga gitay oras kini sa inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Ramis. Magapanamilit daghang salamat ug maayong gabi kanaton tanan.